Ang tanang lalaki nga mahiatol sa pagkatawo sa pagsilang ning bituo na Gemini, matamis og kagawian. Ingon man malumog kasing-kasing og pagbati. Manggihatagon og maayo kaayo sa iyang isig katawo. Ug walay yangungo sa iyang mga kahigalaan, nga dili niya tagdon. Apan malisud usab nga limbongan. Kay mobalus gayud hangtod sa pagkaugtas sa malimbongon. Katahaan ang iyang panagway. Kahadlokan ng pamarug, apan dili mapalabilabihon, mahimong adunahan tungod sa iyang pagkamakugihon. Ug, maatimanon sa iyang mga butang, madali siyang kasamaran sa iyang mga higala. Ingon man nga dalirang matalinggab kon maglakaw sa kaingin. Busa kinahanglan magbantay siya ning mga kadauta. Piligro usab kanya ang mga malala nga mananap. Ingon sa agoyangyang kayag ang ilabi na gayud sa irong buang. Gidili usab kanya ang pagkaligo sa dagat. Kay malagmit nga kalambrihon ang iyang lawas. Og kon dili hitabangan mao ang katapusan sa iyang kinabuhi, upat kada kung hotong sa balatian moobot kanya. Og makagawas na siya ning mga balatian kon moobot na ang iyang kagulangon og 33. Ning kagulangon na anhi magsugod ang iyang maayong lawas. Karon magbantay lang siya sa pagabuhaton, og ampingan niya ang iyang panglawas. Moabot siya sa kagulangon nga 67. Ug sa katapusan mahigugmaon nga bana ug malipayong amahan. Ang mga batang babae nga mahiatol sa pagkatawo sa pagsilang ning bituo ng Gemini, mabination, apan tungod sa pagkamabalhinon sa ilang hunahuna. Madali ra nga mausab ang ilang pagbati. Mga himasa, og mahigugmaon sa awit, og mapatuyangon sa ilang gusto. Gawas pa sa dili makanunayon, mao kini ang kinaiya taras og pagbati sa bata. Nga makakita sa kahayag sa kalibutan ning mga adlawa. Mga dakong kagubot ihibalag nila. Ug kining kasamoka nagagikan sa panaghigugmaay. Kon maminyo madaghan og anak, apan dili mga malipayon, tungod sa kanunay nga bignyay sa amahan ug inahan. Halayo sa kalinaw ang ilang panimalay, og tungod niini ang ilang mga anak dili makakabot og dakong katungdanan, tungod sa kakulang sa pag-amoma ug pagtudlo. Maoy maangkon nga signos ning mga bata ang kahulog, gikan sa mga hatag-as nga kahoy ug uban pa. Tagaan sa maayong lawas, og kon makusog ang iyang naturaliza, mabut niya ang kagulangon nga 87 ka tuig. Ug sa katapusan mapalabilabihon nga inahan, og dili mahigugmaon nga asawa.